uwahin naka-tune in sa lantas sa tagsa ka mga radyo. Atong balikan pag hisgot mga kabombo. Gihimakak gyud ni Jonathan Sugabo nga siya mipatay sa 17 anyos nga babae nga si Charmaine Flores, silingan na pod sa suspect. Matod pa ni Sugabo muangkon siya nga niagi siya sa lugar kung diin nakit-an ang patayng lawas nining maog biktima. Apan matod pa ni Sugabo nga padong lang siya sa tamaan sa motor sa may iskina Bunga, Dakbayan sa Toledo. Iskina Bunga, ana di magparking ang mga habal-habal. Matod pa ni Sugabo nga tuyo niya nga muagi sa maong lugar bisan pagkadlaw na sa gabi og bisan pag ngit-ngit kayo ang maong dalan sa pamasin nga makakita siya og butang o illegal nga drugas o shabu nga maoy iyang suyopon. Basin makasugat kuno siya og drug pusher nga namaligya og shabu kay abutanan ang maong agianan sa drug pusher o user o shabu mga kabombo. Gihimakak usab ni Sugabo nga kini mga komento sa mga netizens nga daw sabog siya sa illegal nga drogas atol sa pagkasikop nini sa mga sakop sa kapulsan anatong goberne sa Udto. Unya matod pa niya nga wala siya makasuyop niyantong pagka-Huwebes. Ni suyop siya pagka Merkules para conditions trabaho pero wa siya makasuyop pagka Huwebes. Aminado usab ag suspect nga mo suyop siya og shabu. Pero pagka Huwebes kuno wa siya makasuyop nya. Huwebes mantos gabi gipatay ang maong biktima. Hugot nga gihimakak ni Jonathan nga iyang gilugos og gipatay ang biktima. So iyang gi-deny mga kabombo. Mato dini nga kung siya pa ang mihimo sa maong krimen, muangkon siya o kung siya pa kuno di muangkon ko. Kung ako pa nilugos ana, ako pa nipatay di muangkon ko. Apan kay di man kuno sumuna nga di siya muangkon. Kumpiyansa kini nga dili sa iyaha ang makuhang specimen sa crime scene o sa lawas sa maog biktima mga kabombo. Kampante kini nga mag-negative nga dili mo match sa iyaha. Nagtuo lang ang suspetsado nga duna kunoy basin na suko niya o nya siya may giduot sa maong krimen. Uy, mao ba? Sa kadaghang tao ikaw gyud. Basin kuno na nasuko niya ba mao na nga siya may gidawit sa kamatayon sa biktima. Matod pa ni Jonathan nga duna siya kaso sa pagpangawat sa una, ngawat siya manok. Apan wa siya kaso sa pagpanglogos. Nidugang ang suspect nga atubangon na lang niya sa korte ang kaso. Ay atubangon sa korte ang kaso. Unya kampante siya nga wa joy mga ebidensya nga mugawas sa batok niya. Unya matod pa sa suspect nga katong mga garas sa iyang bukton tungod kato sa pagpangahoy niya sa kalibunan dili to kinambrasan sa koko. Di parehag nini, matod pa nini, nga ang mga garas agi kini sa sagbot, dihang nangahoy siya sa bukirang bahin, sa ilang barangay niya ito nakalabay nga simana. Uy, kung last week pa ni, kung sa nakalabay pa ni nga simana, kanang iyang mga garas gikan kuno sa mga sagbot, mga kabombo, kaya nangahoy siya sa kalasangan, kalibunan, nasangit-sangit siguro siya sa mga sanga, mo na garas. Ingon siya nga, last week, nangahoy ko, mao na ako yung mga garas. Pero kung last week pa dapat mukugan na unta. Kaya last week pa man. So dapat mo mukugan, mulagom na unta na kanang iyahag murag kinambrasan sa iyahag bukton mga kabombo. Kaya last week pa man apan base sa pagpaubo sa medical check-up sa suspect nakalatid nga duna kini kinaurasan sa lawas nga nag-indicate nga duna nahitabong paglinayugay. Mao na nga nakambrasan ang maong suspect mga kabombo. So, ato lang paaboton ang resulta sa DNA test. Kay mo dinay man jud ang suspect. Apan matod pa ni Anyano Villarin, kining silingan sa suspect mga kabombo, nga kini di ay si Atan. Kini si Atan, doon na po ni history kaniadto. Doon na po ni gihupo-hupuan nga babae sa una, nga maligo sa tabay. Hinungdan nga si Atan gigukod sa bana sa babae kay si Atan namuso sa babae nga naligo sa tabay. Mao na nga wala na kaayoy maligo sa tabay kay kini si Atan matod pa ni Anyano Villarin mamuso, maghupo-hupo, manglili diya kaysa nangaligo diya sa tabay.
Oh. Mao ni ang resulta sa mga tao nga drug addict. Mga butang nga dili unta angay buhaton mabuhat sa mga tao nga nagtama. Basta nagtama ka or tama kay kasyabo, wala ka sa insakto nga paminsar, mao na makahimo ka og krimen tungod sa tama or tripping maka sa syabo. Sakit kayo alang sa mga ginikanan sa 17 anyos nga biktima. Sakit kayo alang sa mama, sa bata. Katarong in town sa bata na timingan pa jud sa daotan nga mga tao, mga kabombo. Usay makaingon pud ko ba? Ako makaingon ko sa akong kagulingon, asa di ay ang Ginoo niadtong tungora nganong wala man nakapakgang. God is merciful and God is powerful. Kung merciful ang Ginoo, maluluyon, gamhanan, nganong wa man siya makapakgang, nganong wa man siya makabadlong, sa gihimo nga krimen ngadto sa biktima, mga kabombo. Naghimo na itong mga circumstansya o mga panghitabo nga mapakgang ang pagpanglugos, mga kabombo. Nabakay mo agi nga tao or nabakay nalibang sa maong dapit sa maong crime scene para mahunong ang pagpatay sa biktima or baka dunay linog baka para mapakgang ang maong pagpatay nga to sa biktima or baka dunay himo gisugoon ang Ginoo nga instrumento para mapakgang ang linuog nga krimen, mga kabombo. Nganong natugutan man in taon to, mo na sa mga kapangutan ako nga ang Dios gamhanan maluluyon pero wa man kapugong sa dihang gipatay ang 17 anyos nga biktima nga dako paunta siya pangandoy sa iyang kinabuhi sa kadaghang tao sa kalibutan siya pagyud timingan, mga kabombo. Unya posible kuno gilugos sa wala papatya, kana gumikan kay nagkadugo kuno ang pribadong lawas, pribadong parte sa iyang lawas, mga kabombo. Basta magtama kag syabo, nahiuban magtrip og sex trip, mga kabombo. Magtripping og sex, mao man ang uban ito nga mga drug addict, manglugos.